Aron pagsusi sa kaandam sa mga emergency sa usa ka simulation exercise ang gipahigayon sa Lapu-Lapu City Police Office, Lapu-Lapu City District ug City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ani ang report. Usa ka lanog nga buto ang mipukaw sa mga upunganon sa yuganihang buntag. Ang simbahan sa Berhen sa Regla maoy giingong gibombahan. Daling miresponde ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police, ilabi na ang mga sakop sa EOD. 5 ang samdan, 3 kanila kritikal. Human masusi sa mga taga-EOD ang napit, misuludayon ang mga emergency response team aron maatiman ang mga biktima. May mga sakop usab sa BFP nga misigurong dili mo sangpot sa sunog ang hitabo. Apan may laing pagpamomba na usab, ang nahitabo, pipila lang katikang sa dapit na hitabuan. Ang hitabo, kabahin lang sa simulation exercise aron pagsukod sa kaandam sa Incident Command Team. Gipasabot ni Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Clarito Baha, gikinahanglang mabansay sila sa mga emerhensiya, ilabi na kay naghinangat ang mga dagkong kalihukan subay sa kapistahan sa Senior Santo Niño. Kakuwang sa K9 unit ug dugang EOD trained personnel ang nakita nilang panginahanglan. Nga pagkakaroon marag duharan ni sila niya banini seminars lang katong mga kuan. So nakita na ko ganina like responsible sa scenario is kung magutuduha ka explosion. Samtang aminado usab ang DRRMO nga may pipila ka mga protocol nga angayan untang subayon apan wa mahimo. Usapod palpak na mo, wa na mo mapatingog ang atong public address. Kay importante kayo sa incident management team na kay public address system nga audible sa tanang mga responders. Nga tanang unay mo abot, imo gid silang ang termino ipa-check in sa commands nato aron nga before sila i-dispatch kay bawo sila unsay angay labuhaton. Subay niini, naglaraw silang mopahigayon pa og laing simulation exercise aron mas mabansay pa ang ilang pagresponde sa mga emerhensiya. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Besda.